Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanin. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni Santa Maria Magdalena, usa sa mga disipulo ni Kristo, diin 7 kayawa ang gipapahawa ni Kristo gikan kaniya. Gusto mong mayawaan? Dili. Ay kabalaka kay papahawaon ra na ni Kristo. Total, basta moduo lang ta ni Kristo ug mo sunod kaniya, wa gi mo standby nga yawa sa tong kinabuhi. Ug mao nay nahitabo ni Maria Magdalena sa dihang mituo siya di Kristo ug misunod kaniya, nalimpyo siya gani sa tanang mga disipulo ni Kristo. Siya mo'y unang nakakita o gipakitaan ni Kristo human siya nabanhaw. Usa kini siya ka-apostol tigsangyaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Busa uban kaniya padayon natong iampo nga ang tanang katawhan makasinati sa pagkabanhaw ni Kristo ug mabanhaw sa mga ilang mga kinabuhi gikan sa kamatayon diha sa sala. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors, labi nang sigig palit sa ato mga slots dinhi nga hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga makapabuhi sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, ang imong bugtong anak mihatag una sa tanan kang Maria Magdalena sa makalipayng balita sa pagkabanhaw, itugot nga pinaagi sa iyang pangaliya ug panig-ingnan, isangyaw unta namo si Kristo nga buhi ug makakita kami kaniya nga nagahari diha sa imong himaya. Kay buhi man siya ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa awit sa mga awit. Matag gabii sa akong higdaanan, nagdamgo ako sa akong minahal. Gipangita ko siya
apan wala ko siya hikap lagi. Mibangon ako ug misuroy sa syudad, sa kadalanan ug sa kasuok-suokan. Gipangita ko ang akong hinigugma, apan wala ko siya hikap lagi. Hitagbuan ako sa mga gwardiya nga nagpatrolya sa syudad. Gipangutana ko sila, wala ba kamo makakita sa akong hinigugma? Apan sa pagbiya ko gayud sa mga gwardiya, hikaplagan ko ang akong hinigugma. Ako siyang gigakos, ug wala ko siya palakta, hangtod nga nadala ko siya sa balay sa akong inahan, sa lawak, sa nag-anak, kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kalang giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ang akong kalang giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. O Diyos, Ikaw ang akong Diyos, nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, o giuhaw ang akong kalag. Sama sa yuta nga walay kinabuhi o walay tubig. Ang akong kalang giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Sa ingon nagsudong kanimo diha sa sanktuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalang giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Sa ingon niini daygon ko ikaw, samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkete, nabusog ang akong kalang. Ug sa masadya nga mga ngabil, magdaig kanimo ang akong baba. Ang akong kalang giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Hallelujah, hallelujah.
Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtangit-ngit pa si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus, ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day nganong naghilak ka man, sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man god nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niya agsulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Hesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Day nganong naghilak ka man, nangutana si Hesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya, kung ikaw mao'y nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria, ug si Maria miatubang kang Jesus ug miingon sa Hebreo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinuon ang akong mga igsuon ug suginli sila nga moadto ako sa akong amahan ug sa inyong amahan, sa akong Dios ug sa inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nakakita na mo sa nabanhaw nga Hesus? Kinsay nakakita ta sa kamot? Pastilan. Kaluoy sa mga nanimba karon. Ambot apil bakang mga online parishioners nato. Si Maria Magdalena nakakita ni Hesus dili tungod sa iyang mata nga tawhanon. Nakita na niya si Hesus sulod sa iyang kasing-kasing, ang iyang pagtuo, ang mata sa pagtuo. Mautong pagkawagtang ni Hesus diha sa mata niya nga tawhanon, iyang gipangita si Hesus ginamit ang mata sa pagtuo. Kita nakakita ta ni Hesus sa mata nato. Kada gid nato kalawat, kada isas pare panahos misa nga kini ang kordero sa Dios, purti sa natong luhod-luhod nya wa day kakita. Okay, lingi ay mong tupad, ina ka nang musimba ka, kakita ka Ginoo. Pangutan na ba? Luoy kay kagwa ka kakita oy. Portig yung luoy ah.
Sunan ganang sigitag isa, luhod pata kay Ginoo na. Nya ang pari muduol pa gyud inig pangalawat, inig-ingon pa gyud lawas ni Kristo. Amin. Gikaon pa gyud nato, wa ra nato nakita, gikaon pa gyud, gikuptan pa gyud pari. Pero ngano man nga mura magway nahitabo. Ngano man kay buta ang atong kasing-kasing. Ang ato rang mata nakakita, pero ang kasing-kasing wa mo tuo. Sige, ikaduhang lingi. Ina nituo ka kana inig kalawat nimo Ginoo na imong gikaon. Awa di bawa manggi mulingi ang uban. Wa mulingi. Sige palingi, oy, sig palingi. Ana pa ang unahon. Mo gina siya, palingi-lingi onta. May na lang nang makalingi pa mo, tanawag maparalyze mo. Di ba mangandoy gin mo bisag usa na lang kalingi diri, lipay na kay kastanan. Karon ako mong gipalingi-lingi diha, mura mo mahiubos. Pero tanawag maparalyze, di ba ang kanang therapist, so punayan mo gana-ana, punayan mo gana-ana. Ana, di na ka gusto muling magsinga, ay, lingi on jud ka kay buang ning kuana kana ganing sana ugata ato ning palingi-lingion. May nang musugod morog lingi-lingi. Ngay kana be? Look to your right, look to your left, and say hi. Oh na siya. Daro daghan na ba kay karon kana mga kuan inyong mga anak, labi na mga bata-bata pa, abisan nga nigdagko na, gatutok ra gid sa cellphone, di na gyud ka maong mulingi og naabay hugasan, naabay labhanan, naabay hipusonon. Hain ang akong mama, hain na akong papa, hain akong igsoon, di na kalingi. Siging tutok anang cellphone. Luoy kayo. Ting luoy. Nakaron nganong nagpakita man si Jesus human siya nabanhaw tungod kay gusto niyang mahimotang magsasangyaw sa pagkabanhaw, mahimotang apostles, witnesses, preachers sa iyang resurrection. Kay karon ang mga tao naguol na gyud kaayo tungod aning kamatay, perting pinatyanay karon, patay nga gikas gubat, patay gikan aning mga kalamidad, patay gikan aning mga sakit, cancer, kidney failures, bisag unsa na lang nga kuan mga kamatay. Sige na yung patay, mga batanon, arang-arang pang tiguang kay dugay mamatay. Karong panahon na, arang-arang ang tiguang ay kanang niabot ang mga 80, 90, dugay kay mamatay. Sige lang higda. Pero looy sad kay di na sad hapit kalakaw. Nanase mga batanon, paspas kay mo lakaw, kusog pa kay mo padagas motor, abot sa unahan, tikwahaw lang mamatay kay mabangga man. Labi na mga motor karon mga buangon kay tanan mo padagan, mga dagko pa kay mga motor, porti pang mahala, mudagan anang karsada, murag yung sila'y hawd, love, trail, ubertika na mga sakyanan, mahakugang lang ta, perti pag yung kusugag mga tingog, murag og magisi atong dunggan niya, lipay kay sila anak. Wag sila maghuna-huna, unsay mahitabo, mo counterflow, bisag likuan, sige yung overtake, mga na diya Trans-Central Highway, porting daghanang nangamatay na diha ana mga daan ng dagkong motor. Ang uban op akabangon hangtod karon gibutangan pag kratsis, gibutangan pa og mga sumpay nga mga stainless ang mga bukton, mga tiil kay nga fractured tungod ng ilang dagandagan anang motor anang daan, portig yung daghana ng nangamatay. Magdidate sa kabit, patay lang gyapon. Sige, lingay mong tupad na posible na kang mamatay karon. Niya hadlok kay tana, hadlok kayo. Kay wa man ta mo tuo, wa naman sad kaayo'y nagsangyaw
nga naa di ay pagkabanhaw, nga wa di ay kamatayon nga tinud-anay dinhi sa kalibutan. Way tinud-anay nga kamatayon dinhi? Ang tinud-anay nga kamatayon nga mo'y kuyaw kayo kadtog yung impierno, nagitawag og second death, nga ana sa Book of Revelation chapter 20, ang linaw nga kalayo nga mo'y impierno gitawag og ikaduhang kamatayon. Gatuo kita nga kanang inig kamatay nato dinhi impas muna, likay gyud, likay inom gyud anang mga food supplement aron di gyud mamatay, di masakit. Nga magikoy kaila sige inom og coke, wa gyud mamatay. Mao pay ipamahaw paniud to panihapon ang coke, ambot di ba kana mukalit lang sa kamatay. Pero sakti lang. Enjoy man sad. Coke is life man kuno. Ambot lag tinuod ba na perti man daghana ako mga igagaw nangamatay sa sige inom ng soft drinks. Pero na sa uban wa mamatay. Kanang inom magbuntagay giinom. Naman sa koy kaila nga. Sukad paggamay pa kong bata, magbuntagay naman nag-inom, ligid nga si yutas kahubog, hangtod karon buhi pa. Pero daghan sa kayong nangamatay nga akong kaila nga siging inom. Daghan sa kayong nangamatay. Di na lang ta magsigig kahadlok aning kamatayos kalibutan kay naay nag-amping sa lawas, taas ang kinabuhi, nasay nag-amping sa lawas, mubo ra sad kay kinabuhi. Nasay gapasagad lawas, nangamatay sad. Nasay gapasagad sa lawas in our own standard sa pagpasagad, buhi pa. Pero ang pangutana, buhi ba kaha sila inig kahuman din his kalibutan? Sige, lingi ay mong tupad. Ing na buhi pa ka, inig kamatay nimo. Ing na kano. Ing na buhi pa ka kay kamatay nimo, nga sige magkagpaningil anang utang. Kanang sige nimong maintain anang imong kabit, nya presko kay muglawas, sige mog date hapit kada semana katulo, buhi pa ka kay kamatay nimo. Sige mong kuyog anang imong uyab kay mga teenagers pa mo, mga estudyante pa, sige pa mong tinukhangay bisag way kasal, mga lagsik kay muglawas, buhi pa ka mo ikamatay ninyo. Ana? Sige kang tigo man ang imong mga alahas, hala sud-o nga nang imong mga alahas kada adlaw kay pertigyong ninduta tan-aon, sukod-sukod nga resliog nga aring bracelet, dagko kay mga lusok ang imong bulawan, pero daghan kay kag gipaantos tungod ang imong 5-6. Sige kag patanto anang kwarta, buhi pa ka inig kamatay nimo. Ana? Sige kag pangural na imong balay, secured kay imong mga tanom, tambok kay imong mga tanom, dagko kay mga bunga, wa ginikuha kay imong mang pusilon basta mosuod sa imong kural. Buhi pa ka inig kamatay nimo. Sige, una-una ana, matay na magyapon ka. Dagko kay kag kwarta, dias bangko, minilyon, binilyon, pero daghan kay kag gipaantos nga imong mga empleyado kay gamay kay sweldo, imo pag yung kolektahag SSS o PhilHealth, di pag yun nimo i-remit ang tanan. Buhi pa ka inig kamatay nimo. Nindot kay kag posisyon, pirmi gyud kang kapitan, konsehal sa barangay, di jud ka mapilde, pero daghan kay kag gitikasan, buhi pa ka ikamatay nimo. Uy, nubag mo diha. Kusog kay kang manaot sa imong isig katahon. Sige jud kag post diha sa Facebook, sa YouTube, haron lang gyud pagdaot ana mga taong wala ba ang uban ang hilabot nimo, ikaw ra gyud nagsige diha panintal og sige kalagot, buhi pa ka kay kamatay nimo. Sige kag palit og slot, hapit na lang gyud kada semana mo palit kag slot, purti na gyung lipayas pare tungod sa kadako na sa slot nga imong gipalit, buhi pa ka kay kamatay nimo.
Sige kag baligya ang slat, imo ginang gitigom ang slat, nya imong gipatukod og kumbinto og uban pa diha. Buhi pa ka kay kamatay nimo. Sige kag tabang anang mga kabos, hatag anang mga hinabang anang naa mga masakiton. Imo pa ganing patukurag balay ang mga way balay, buhi pa ka kay kamatay nimo. Hapit na kaway bugas, kay imog yung unahon pagtabang ang imong mga silingan. Hangtod wa na lang nimo mapa-eskwela gani ang imong mga anak, kay sige mog tabang anang mga silingan ninyo diha, buhi pa ka kay kamatay nimo. Na kani mga pangutanaha ba mao ni nindot. So si Maria Magdalena naaaning maong kasing-kasing, nagpangita sa Ginoo, wa magpangita sa iyang kinabuhi. Wa siya mahadlok nga muduol ngadto sa mga gwardya nga maoy ni palit ani patay ni Hesus. Iyang giduol, hain man yo gitaguan, hain man yo gitaguan ang Ginoo, bahala nagmamatay siya. Matud pas unang pagbasa, galakaw-lakaw kog tungang gabi hangtod kaadlawon, nangita ko sa akong gihigugma, wa mahadlok unsay mahitabo nako karon nga gabi na ra ba kayo, basta makit-an lang nako ang akong gihigugma. Pasabot morisgo bata sa atong kinabuhi aron masangyaw nato si Kristo. Mao nay ganahan kay ko anirong namalit na tog slots kay ni risgo kini silang kinabuhi. No? Ang uban ani igpapalit og tambal, ang uban igpapalit og bag-ong sapatos, bag-ong sinina, ang uban ani i-repair tingis balay, ilang ihatag dinhi. Risgo kayo. Muna nga update na sa tas atong SBF dag as of yesterday niabot ng atong halin og 35,165 ka slots. Pakpak pagkanindota sige gyud increase ang atong 4 slot challenge hangtod ni sa August 6 sa akong ikaupat nga tuig sa pagka Paris priest ninyo dinhi na nasagtay na dawat nga 723 ka 4 slot challenge. So pakpak hapit na moabot og 1,000. Akong pangandoy moabot lang nig 1,000 pero mosobra the better. Mao man ay minimum na akong pangandoy. Napay 40,835. Gahapon ning bisita ko diha sa atong building kay na madaan na magsakon hangtod ngadto sa second floor, bisag third floor madadaan naman. Nagsugod-sugod na mi dito og himo og mga aktual nga kuan aning sana mga aktual ba nga pag-locate sa pag-implement sa atong floor plans o mga designs. Ang architectural i-contact pa nato ang interior designs mo-contact pa ta sulayan nato contact si Monsignor Ting Angkahas. Ako mo itong ikuan gi-promise din nga hangyoon nato siya nga siya mohimo og interior design sa atong kumbinto. Aron mura gina siya kumbinto kay Monsignor Ting expert man kayo ana, no? Iampo nato nga maayo unta ang iyasang kahimtang karon atong matabangan ta niya dinhi. Nag-anam na siya og nindot ang feeling ba nga nanata dihay kumbinto. Human ana panood niya mo dito aron igabot nato nga tus babaw malusno dayon. Uy, di malusno ligon kay pagkahimo. May kayong pagkahimo atong kumbinto. So kini nag-agad ni sa atong mga slots. Pero mutugan lang sa ko ninyo nanay updated nga billing. Bayron nun. Pamalit lang yun mong slots. Kabayad na lang kita. Di ta mag-ool. Basta sige lang tagpalit og slots. Dili ni tungod kay gusto lang kitang mutukod o kumbinto. Usa ni kapag sangyaw nga si Kristo na banhaw. Kay guwap ang mabanhaw si Kristo, dili unta mo sabwag sa tibuok kalibutan ang pagtulunan nga mao ang simbahang Katoliko, ang murag gitawag na tog agents, og pinaagi nining atong mga parokya,
dioceses, archdioceses, dinhi gipalambo ang pagsangyaw sa pagkabanhaw. Tungod kay naay pagkabanhaw, naay kalambuan sa tong kinabuhi, naay conversions, naay renewal, o kining ato mga facilities nga gipanghimo, kining simbahan, kumbento, kanang atong FLA office, apila ng atong parkingan, kining ato dinhing mga gipanghimo, maghatag ni natog mga pagpamatuod nga bunga ni sa pagkabanhaw ni Kristo, nga ang Kristong gipatay sa mga kaaway niya nagpabiling buhi o nagtrabaho hangtod karon, hangtod sa katapusas kalibutan. Nya kita sang tanan nga ning abag ani og nisangyaw samang Maria Magdalena og sa mga apostoles, mabanhaw sadta, di sadta mamatay. Unsa may pasabot? Permanente tang malipayon og di mahadlok sa kamatayon. Dige, last nga lingi. Ing na palit og slat, banhaw gyud ka. Dige, ing na palit og slat, di ba? Banhaw gyud ka. Oh, gatoo mog tiaw-tiaw na testing di ba makaingon gyud ka, tinuod gyud di ay pader. Banhaw gyud ko kay sa una dali kay ko masuko. Karon din gyud ko masuko. Sa una sige ko kalagot ang akong bana sa iyang sugal, karon kami nang duha mo adtos tarian. Kay siya'y manugal, ako'y tighipos sa bihag. Joke. dili sa ring nana, di na mo na pang Ginoong imo. Ing na, nga di na kumasuko, o muadto siya sa tarian. Dili kay mukuyog ka, wala ka nabanhaw na. Sa una, sige ko kasukuan ning manglibak nako. Karon, ako na lang silang katawan o higugmaon. Banhaw kay. Sa una, dagan kog politika din his barangay, away may kanunay. Karon, dagan may politika, wa na may away. Kinuyugay na lang noon may. Banhaw ay. Nindota no? Ang mga politicians ba karon ba? Magkuyog na, nya, magsige nag-smile, nya inighumag kumpanya, kuha dayog mga lampas, manglimpyo des kalsada, kuyog ang tanang kandidatos kapitan o sa mga barangay, manglimpyo anang kanal, mukuyog pati kong panglimpyo, dinhi batanan limpyo na mga balay diha nga way mga CR, atong himuag CR, kita kuyog ang mga kapitan mo tigkaot dito sa kanang kuan, kanang para himuunog septic tank. Puli-pulis lang kaut. Ang pinakalawom og makuha nga kaut, mautoy mo daog. Tagsa ba? Tagsa. Daghang kay diri way mga CR. Dili sa ato. Mga pobre in town kayo, na uban gasir og CR. Daghan-daghan naman kitag napahimuan. Wa ba ganita ma-elected? Di na kinahanglang i-elect pa kuyog tanan to. Naidaghan din yung mga way bongbong. Siging suwat diri ay palit kog plywood pa der, paliti kog plywood, nya palitag plywood, wa man sad may saog pa der, pagkapinisag busaog na. Palitag busaog mingon sa gamayng simento pa der kay iputing namo sa gipahimo naman kog balay. Naidaghan din. Sigig suwat, ala magkuyog nga to tanang kandidato. Kana banhaw kita diha. No? Kaysa magsigig away, sigig dinautay, sigig hisgot anang mga apan, murara bagyog kinsay way apan nga pulos man ta mga apan-apan. Nobody is perfect, but nobody is perfectly evil. Timan ha? Nobody is perfect, but no one is perfectly evil. We are always the image and likeness of God. Ang atong tan-awon, ang goodness, ang nabanhaw o ang mabanhaw pa na Kristo diha sa atong isig katao ay pagsigsaway anang buling nila kay otro sa nang naong nimo bulingon, ay pagsigsaway anang ilang mga bati kay basig mas daghan pang bati nga naa nimo, mas may pag magkuyog na lang tang mga bati kay makita pa ang atong nindot. Mas may pag
magtinabangay na lang tang mga buangon, kay basin pag mahimo tang mga buutan. Di ba? Maunay pagkabanhaw, maunay presensya sa Ginoong na banhaw. Nindog na ta mga banhawonon. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, si Maria Magdalena nakasinati sa tumang kalipay sa dihang nakita niya ang Ginoo nga iyang gihigugma. Uban sa mahigugmaong kasing-kasing, mudangop kita ngadto sa Dios sa pag-ingon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesus, pagmapuangoron kanamo Amahan. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesus, pagmapuangoron kanamo Amahan. Nga ang simbahan sa Dios mabag-o diha sa nabanhawng Kristo ug magdala sa iyang mensahe sa paglaom ug gugma ngadto sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesus, Pagmapuangoron kanamo Amahan. Nga ang katilingban sa mga matuhuon magsaksi sa pagkabanhaw ni Kristo, pinaagi sa ilang panigingnan ug sa ilang kanunayng paglikay sa sala, magampo kita sa Ginoo. pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesus, pagmapuangoron kanamo Amahan. Nga sila nga naa sa mangitngit nga lubnganan sa sala, makakaplag diha kang Hesus ug kusog ug kadasig, aron mubangon sila ngadto sa matinud-anong pagkinabuhi sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesus, pagmapuangoron kanamo Amahan. Nga sila nga nawadag kadasig tungod sa daw dili mabuntog nga pag-antos, makakita og kaisog diha sa kabanhaw, aron padayon nilang kaplagon ang mas maayong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesus, pagmapuangoron kanamo Amahan. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. pinaagi sa Pagkabanhaw ni Jesus, pagmapuangoron kanamo Amahan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesus, Pagmapuangoron kanamo Amahan. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesus, Pagmapuangoron kanamo Amahan. Nga sila nga mihalina gikan niining kinabuhia, pasayloon ni Jesus sa atong manluluwas sa ilang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesus, pagmapuangoron kanamo Amahan. Amahan, sagupon unta namo ang maayong balita sa kabanhawan ug masangyaw namo ngadto sa uban. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi sa nabanhawng Kristo among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kayo. Ginuwas mo ako ikan sa kalunay imong gipakita sa kayo gaway
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad alang sa paghandom kang Santa Maria Magdalena nga mitanyag sa gugma nga gidawat sa imong bugtong anak, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos. Nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang gani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo,
ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na si Father Ike Herrera. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan sa mga langit, pagday ko ng iyong ngalan, uabot ka na mo ang iyong harian, patungan ang iyong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa kalanun na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala ka na mo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inunualuwasap kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang ingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ug kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, then Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita. Ang santos nga pagdawat sa imong mga misteryo o Ginoo, makapuno unta kanamo sa makanunayong gugma nga sa walay hunong nakapahiusa kang Santa Maria Magdalena kang Kristo nga iyang magtutudlo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkabanhaw, pasabot, kalipay o kinabuhi nga way katapusan. Mahitabo ra ni kung ato giyong makita si Kristo sulod sa atong kasing-kasing sa matas pagtuo. Salamat sa mga nakakita ni Kristo o miabag sa ato dinhing panginahanglan sa simbahan. Ang namalit na itong mga slots sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG nga slots. Sa ako nang gikaingon kaganiha, niabot na ang atong halin as of yesterday og 35,165 ka slots. Anaapay 40,835 slots nga available. Niya ang ato sang 4-slot challenge nagpadayon. As of yesterday, anaanay 723 ka 4-slot challenge nga atong nadawat. Niining tanan, magpasalamat as Ginoo ug atong pakpakan ang tanang ni apil ni ini. Salamat kayo. Congratulations inyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo.
manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say,